O sa mga bana nga sige lag-ingon nga ilang asawa walay gamit, walay trabaho, walay pulos, palihog kog tan-aw sa video o paminaw aron di ti ka madukol. O mga bana, pangutan-on ta mo, sa dihang momata mo sa buntag, makita ba ninyo nga naanay nilungag, naanay sudan, naanay mga hinugas nga plato, og kanang inig uli ninyo gikag trabaho, naa pa ba mo'y makit-an nga mga duog nga nagdapunog kay wala nalabhe? Kung inig matagali ninyo sa buntag, wala na mo'y trabahoon, abay swerte kayo mo sa inyong mga asawa. Dayon inig uli ninyo, igo na lang mumukaon, wala na mo'y hikayon. Perteng yahaya, unya ingnon lang ninyo inyong asawa nga walay pulos, walay trabaho, walay gamit. Dayon napoy uban nga sigig pangwinta sa ilahang nagasto, sa ilahang gipakaon sa ilang mga asawa. Huy, wa ka kuyapi. Kabalo ba mo nga ang trabaho sa usa ka inahan or asawa kay walay day off, wala pa yung sweldo? Sige lang tag overtime ani, pero wala tay sweldo. Maulang pud unta na inyong huna-hunaon ba, dili kay inyong kahago ra inyong gihuna-huna. Kung inyong asawa butan dili laagan, mabilin ra sa balay palanggaan ninyo. Kay kung kana mapulan mangitag lain nagoy manimaho gyud kang baklag. Kinsa goy dili manimahong baklag anang di na malabhan ang senina kay wala nay asawa. Dako kay nagtabang na inyong mga asawa sa inyong kinabuhi pero ingnon lang ninyo og way pulos. Oy bitak kining video nako para ra ni sa mga bana nga sigpangwinta silang mga asawa og ingon nga ilang asawa way pulos. O sa tanang mga bayi po, sa tanang mga asawa nga sig ingnon way pulos, ala pahawa na mo dinha unsa pa may gidugayan ninyo, unsa may makuha ninyo anang lalaking ingon ana konsumisyon ra. Pangita mong tarong karang palanggaon mo kanang i-appreciate ang inyong mga kahago. Di na nauso ng pagpakamarter karong panahona. Kung nawili ka kay bugdo hala pag antos. Saon man ang kabugdo sa ubos kung pihok ang pitaka. Kining video ha, say na gyud ni nga mopahawa ka kung wa ka tarunga, kung wa ka panggaah, kung giingnan ka wa kay gamit way pulos bisag ikaw nagalit tanan naglihok sa balay. Pero og dili gihapon ka maminaw hala padayon kay magtiwas og laba.